The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon sa mas naandan. Ato isugid ang tanan itong mga salang nabuhat ng adlaw aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong gamiton karon ang 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa Binisaya, kung isugid ta ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Busa atong andamon tong kaugalingon, pinagis paggamit niini apan alang kanimo nga dili pa magtotoo. Ang imong buhaton dili ang imong pagsugid kundi ang imong paggamit sa imong kabubuton, mutuo kabaw mo sa likay kawang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Ug matud pa sa Juan 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Busa, karon magampo ta sa hilom agig pangandam. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausapa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga imo pa kaming ipabuhi hangtod ni gayuna. Di mailhan nga ang imong planos mong kinabuhi nakapadayon pa. O nga buot ka nga kami padayon sa pagsibog sunahan sa among Kristohanong pagkinabuhi, a life that is pleasing to you. Busa nagaampo kami nga tultulan o lamdagan, tinawan kami maayo sa balang Espiritu Santo ning tanan nga among paghisgutan nining adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry, king tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong isig ka magtotoo, our fellow believers. We will continue our study ni ining pagtulunan nga giuluhan sa in English, the best and highest plan of God for man. O atong humanon kini ining atong session karon. So, kung andam ka na, atong ipadayon ang atong paghisgot niini. Now, unas tanan, it is really a wonderful thing to have Bible doctrine as our number one priority. Tungod kay kiniigo maning nagasunod sa kabubuton, tuyo, pasidaan sa Dios sa atong kinabuhi. That is the reality of the adage nga nagaingon, life is fabulous with doctrine but miserable without it. So, mangutana ko kanimo, imo na bang gisinati o nakasinati ka na ba? Nakasuway ka na ba sa pagsinati ni mong matang sa pagkinabuhi? A fabulous, sophisticated, fantastic, unique, dynamic, and infinitely awesome kind of life that the world does not understand. Now, did you forget that
kanang saying or principle that says God's plan is the best and the highest. In fact, mao magkini ang atong uluhan ning atong pagtulunan. Og samtang ikaw buhi pa niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, residing and functioning inside the operational divine dynasty, don't you ever forget God's ironclad guarantee. Iya kinigigarantiya nga na kanimo. Ikaw nga magtutuo nga madinaugo na sa diha nga iya kang gisiguro nga the best is yet to come. Tinuod, mao kanisaad sa Dios. Umaabot pa ang labing kulbayhinam, manindot nga matang sa o bahin sa imong kinabuhi. And that is how awesome our God is. And we can only realize and experience it sa diha nga kita nagapadayon in our spiritual momentum, pinagi sa atong pagpuyo o kanang function diha sa gitawag og faith, rest, life. And ang pagkinabuhi nilang maumatang sa kinabuhi nga mao na ibuot sa Dios nga atong kinabuhion. Kining maumatang sa kinabuhi is a unique, fantastic, sophisticated spiritual life. Gitawag kini sa Griego nga eusebia, being in godliness. Kinabuhi kini that of course is pleasing to God. So once you become a winner believer, you will receive three things. Tulo. Ang naguna nini ang crown of life. Ikaduha, order of the morning star. Number 3, uniform of glory. Matud pa kanas pinadayag 3, 4 nga sa 5. Ato ragong tukbilon kining bersikulo 4 niini. Nag-ingon kini, thou hast a few names, even in Sardis, which have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy. Now, kining garments din si Nina, of course. Who are these gahu-gahu-gahu? Kinsa man ni? Kini sila mga cosmic believers, meaning mga believers nga negatibo, wa manggitubo, wa magapuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios, tuwa sila hinoon magpuyo sa cosmic dynasties ni Satanas. Mao ni sila naghugaw-hugaw sa sinina. So, mao kini ang bersikulo 4. Ang bersikulo 5, he that overcometh, nikao. Numdong ka sa Grigong pulong, nikao. Ang bot pasabot, overcomer. So he that overcometh, the same shall be clothed in white raiment. And I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Now, ang simbahan din ni Rapita, wa pa masakgaw. The church here is not yet raptured. Now, sa matagi gayon nga ang libro sa pinadayag, the book of Revelation, magakanayon og he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Ang rapture, wa pa may tabo. Wa pa may tabo. Kung mo, imong mabasa na ka ng maong pagkasulti. But, on the preceding chapters of the book of Revelation, it stops in the preceding chapters, no? Muhunong na kaya siya pag-ingon nga, he who has an ear, let him hear. Wa na. Nahunong, di na mo ingon og he who has an ear, let him hear. Nga naman. Tungod kayang simbahan, you, ikaw.
nga magtutuo, kamo mga magtutuo nga nagpaminaw nining atong pagtuo niini, kamo are already gone for the rapture. Gikuha na kamo, gisakgaw na kamo. 1 Thessalonians 4:16-17 sa gisulti. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. So, pila na may imong dawatonon nga mga rewards dito sa langit. The crown of life, order of the morning star, kining order of the morning star, this is the highest decoration. And then number 3, uniform of glory. Revelation chapter 3 verses 4-5. Abrihin imong Biblia sa Revelation chapter 2 verse 17. Kininag ka na yun. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and will give him a white stone. No, unsa maning white stone din he. Okay. Ato kong isgutan kining white stone una pa tamo padayon. Listen. It is, are you ready? It is the resurrection body of believers. Okay? Mao ni ang white stone. And in the stone a new name written, which no man knoweth, saving he that receiveth it. Therefore, the church here is not yet raptured. Okay? Now, karon, matong akong giyon mo, kadtong white raiment, gisgutan diha, okay? White stone, I mean, mo na'y kanang rapture or resurrection body, by the way, resurrection body of believers. Now, sa may mong hunahuna bahin ini, what is your attitude towards this? Now, this physical body that we took care a lot, atong gimayog yung atiman, gipintahan, hugasan, etc. Kini di ang lawasa, ilisan. Nakadungog ka? Ilisan kining atong lawas. Kitarang mga believer, ilisan og resurrection body. Namutan na ka, how about ang mga unbelievers? Ilisan ba pod ni sila lawas? Yes. Apan paminaw. Ang ilaha dili resurrection body kundili body of damnation. Mo ni nakalahi. Ang ato mga believers, resurrection body. Ang ilang mga di magtutuo, unsa? Body of damnation. Mao nay dakong kalahian nimo og sa dili magtutuo. Now the white stone there in that verse refers to the resurrection body. In 1 Thessalonians chapter 3 verse 13, a winner always stands guiltless before God. It says in that verse, to the end He may establish your hearts unblameable in holiness before God. Kinina kahulugan, a winner believer always stands guiltless or blameless in holiness before God. Now, karon mo ito tas Mateo Kapitulo 24, versikulo 40 ngadto 41. Versikulo 40. Then shall two be in the field, the one shall be taken and the other left. Verse 41. Two women shall be grinding at the mill, the one shall be taken and the other left.
Now, mga puwa, red, mga puwa na may giimprinta din Do you know what these two verses mean? Rapture. Rapture ba? Ako lang kang gibitik ba? Rapture ba niya o unsa? Dili ra ba? Dili ni rapture. This is not. Listen, paminaw. Kini mao ang separate, pagbuwag sa mga believers from the unbelievers during the second advent. Ay ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Now, timan niya, ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo lahi ni sa pagsakgaw sa simbahan. Okay? Okay, ito that's Revelation chapter 19 verse 7. Let us be glad and rejoice and give honor to him. For the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. Now there is going to be a wedding feast na ay dakong kumbira, kasal, okay, wedding feast. And who are invited in this wedding feast? Kinsa man? Tubag? Ang mga magtutuo dito sa daang pakigsaan. The Old Testament believers are being invited there. Niini. Okay? Now, go back to Revelation chapter 2 verse 26. Nagingon kini, to him who overcomes, na po overcomes, kaning nikaw, to him who overcomes and keeps my works unto the end, to him will I give power over the nations. Now, ikaw, I'm referring this nimo, ikaw nga sakop sa katuigan sa simbahan, church age, will be given the authority, the power to rule over nations. Therefore, paminaw, ikaw nga winner believer niining church age panahon sa simbahan will be given power to rule over nations. Atagan ka gahom. What is the Lord Jesus Christ, one of his titles? King of Kings and Lord of Lords. Now, kinsa maning mga hari, who are these kings? Tubag, church age believers. Mo ni, gi-refer kini sa mga magtutuo sod sa katuiga simbahan. And who are the lords? Kini sila mga Old Testament believers. Diyaw mo na. Ang mga Old Testament believers will rule only cities, mga syudad. Apan ikaw nga church age believer, you will rule nations. Diyaw mo ka na. Can you not realize unsa ka importante o espesyal di ay ninyo ng mga sakop sa katuigan simbahan? Unya, di lang ninyo panumalingon kaning inyong pagkakristuhanon in the church age. Inyo lang nang kanang taken for granted. Paisi-isi lang ka. So karon hagit kini kanimo igsuong magtotoo. Wake up. Pagmata na. Kung nakatog ka lang. Now of course, gihatagan kapag higayon sa Dios to kanang na ay pick up the pieces sa imong kinabuhi nga nagakagidlay gumikan sa imong pagka-negatibo. Kay negatibo ka man, ikaw produkto sa imong desisyon. Dili ka maapil sa mga hugpong sa mga mananaong nga mga magtotoo. O dili ka makadawat niya itong mga ganti. Itong mga corona, crown of life, unsa. You kanang miss all those. Ikita ni mo how you missed a lot of things, ang mga kaayuhan.
mga benepisyo. You see, ang Dios way undang sa iyang pagsangkap kanimo sa iyang mga divine assets, spiritual assets. Nyawa lang nimo pa musli. Kay mong pagtuo nga, sige lang, napay dakong mga daghang panahon pa. You see, wala. You missed a lot. Nausik, daghang nausik sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Kristohanon gug ka. Nyawa lang nimo panubalinga kaning tanan nga atong ipangisgutan. You see, apan dili pa mulahi. Nagihagit kita pagmata. So dinhi atong takupan kini atong paghisgot mahinining manungdanon pagayo nga pagtulunan the best and the highest plan of God for man. Dinhi atong tapuson pinagi sa atong pagampo. Magampo ta, amahan namong Dios. Salamat sa imo paghagit kanamo. Pagpabuka kanamo nga nahikatulog sa among kinabuhing Kristohanon. Nga di ay unsa ka mayroong danon kini mga butanga. Unsa ka bililhon kining mga butanga. Walang namo panumbalinga karon. Naot nga ikaw nga nagdungog niini nga Kristohanon nga wala pa gayud magatubo. Time is of the essence. Ato kining tanahon ug tutukan pag-ayo. Aron kita makaamgo gayud unsa ka bililhon ang kinabuhing Kristohanon. Salamat ni among Bible study through the YouTube kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Yan. Hello. How are you, Ian? I'm good. Good. I have good news for you. Oh, what happened? I talked to Joey, your Uncle Oh, Joey. yeah. He wants you to email him. Okay. And your computer, you can email him. And he's inviting us to the house of my cousin, Chick, for maybe dinner. Yeah. I asked you that What is it? next week. Okay. Yeah, but now if you have time, you can email him because he has some connections in Disney World. And the animation department, mostly are Filipinos. Okay. And they want more Filipinos. They are recruiting even from the Philippines. Oh, really? Yeah, they are recruiting. That's cool. And they have good housing benefits. Okay. It's a good opportunity. Yeah. Maybe just try. I'll think about it. Yeah, I know. Yeah. It took your parents and this is right. It depends upon Ian. Yeah. I mean, that would be a big jump if I was in Florida, but Imagine Disney World. yeah, but I'll see. I'll have to. Yeah, think it over. Yeah. Okay? Okay. And you can email Julie if you can have time. Okay. Huh? Thank you. I will finish my recording. Okay. Okay. How was your appointment with Jonathan? No, Sebastian. Ah. The one who take care of Sasha over the summer. Oh, okay. Okay, and did you eat already? Yeah, yeah. Okay. Huh? Huh? Okay,